misa. Ako, kita, usap ka ordinaryong batayan. Apan ipili sa labaw na makagagahon aron mahimong alagad sa altar. Dili tungod kay kita perfecto, kundi tungod kay adyaw kita na matupag sa tawag sa Ginoo. Sa matag surot sa sutana, dili lang kiniusa ka ordinaryong sakot, kundi simpulos sa pag-alagad. Sa matag lakang padulong sa altar, nagpasidaan ka nato nga ang atong piliyon nga dalan, ang dalan ni Jesucristo. Daghang pagsulay o mga kasakit, apan ayaw kalimot nga Ginoo ana kanunay sa atong giliran. Addaw kanunay sa pagsabnay kanato panahon sa atong mga kahuyang o kapagyasan sa kinabuhi. Dili man makita sa tanan ang atong kahilom, apan sa matag kahilom nagkaampo kita. Dili man madungog sa kadaghanan ang atong tingog, apan ang Ginoo kabalo sa sulod sa atong kasing-kasing. Alagad kita, apan dili lang sa simbahan. Alagad kita sa Ginoo, sa atong kinabuhi, sa atong pulong, sa atong buhat, bisan sa kahuyang, sa kakakoy, o sa malinglas sa kalibutan. Magpadayon kita, kaya ang Ginoo mo'y atong usog. Busa sa mga katawhan, kung makakita ka mong alagad sa altar, ayaw lang tanawa ang lihok, tanawa usap ang kasing-kasing mananlihok. Kay likod sa matag serbisyo, ana ang usa ka kalag nga nagtilaang para sa Ginoo. Hinaot ng atong pag-alagad, mahimong pamaladtong sa gugma sa Ginoo. Usa ka masanag nga pananglitan, ipadala gikan sa langit. Hinaot ka magpadayon at kaputli sa atong kasing-kasing o ang siga sa Espiritu. Samtang nag-alagad kita sa Ginoo sa iyang balaang paagi. Alagad kita, dili kay gustong mamailhan sa kadaghanan, kundi kay gusto natong mailhan ang Ginoo pinaagi sa pag-alagad. Ug hangtod sa katapusang misa nga atong pagaserbisyuhan, alagad gihapon kita hangtod sa langit nga walay